Mapum kay ka. Ana din sulubon mananggi day. Mapum kay ka mananggi. Dili gyud mo ban. Ngoro na lang. Mahuman ka to nako. Di ko lagi kinang Di ka mahuman basta kay at least na kay nasugdan. oh bitaw. Kay ay kung ina mo nasugdan, lahi mo motiwasa na. Nga masugot na ita. Di oy. Kayo. Tuwan to nako. Mao tong istorya ha. Magbugbog na ta. Magbuwag sa ta kay. Grabe, ligili si Magdan. Lahi sa tagbuhaton ha. Bas. Bye. Ari Madri. Ali bye lagi. See you. See you. Until next vlog. Yo, what's up? May adlaw yung tanan diha mga katambay karon no kay adlaw Sabado, March 19 ano. So karon anay another day, another life, another blessing sa tatong tanan no. Karon day nag-ani og manni dito, among silingan nya. Tabang tagpangani dito kay para kuan musuway tag pangani og manni. Ya atong makuan katong kita sa atong pangani ato na siya kuan bligya. So napay kuan dito ma? Mama. Ha? Dubok, dago. Dili. Nara yung dama ko. Sako, extra t-shirt, jacket kay init. Ya. Sarapit. Dire. Inato na nipin ha. Habang ani kay tabangar kung mamay balik. Makaon. Bye. So, mga anita dire mga kay wala na itudling dire nga wala pa kano wala nagda. So ayan dog. Ha? So muna diha mga gaw ang manihan. So first time na ko nga manguha o mangani mga gano. First time na ko ni. So tabangan ko na ko ni mama. Mainon. So shout out din sa ano, tanan nga mga tambay diha nga way ligo no. Tama na ko kay way agas dire. Kan ligo ka? Wala yan. Bawaan na ani way agas. Ari mga ga mangani sa tam langit sa tagiya. Tagha pag walay ko ante. Balik ka. Luwag sa Nay. Patabangan ta gani be. pag-ipo niya. Ipo. Nay. Dong kay na wa pa na mahaman. Kana dire? Tanawa ko si nag-ana ga. Wala mong goro. Wala pa nagda dire nay. Dito man Ah. sa uban oh. Asa ka ni? Dire dire. Sa imong ida kay mo tabang sa kibot. Palagi. Kanawa ko dito ga. Ah sige. Akong gisugdan ako ning Kani wala ba ibot dire dapit? Nay kani. Sige. Nani mga ga. May na yung sa ibot kay para dili ma bili ng unod, no? Dahil unod do. Ako lagi mga gaw. Lagi unod do. Tara. Dito. Mas mama to nagipo. Ay tayo ka backup. Nato na ka backup ay Lindoy. Titing. Ikalin sa tong man eh. Palit agan. Munchir. Ang tambok ting Dali ko. Tubo. Usa lang kabok tubo ha. Samo tong hawa na. Pasa may mga ga kanang Pinatambok ko. relax na gadget. Huwag sa gadget. As mama rin nagipo. Duha sa kasako kani. Salinghod ni, bulan ni. Yung puti, kaning blue. Mas guwa nga. Ay, nita. Aga, nahan ganig natambang direk sanggi. Ani deh, ngayon ani. Ana, ngayon nagbay-bay daw. Nga, ya, bayad to atop-atop ko. Ya. Dire at bang, lagi gisa dara. Sino Ayun na na dire. diri tingo? Kuan, Para ko kon bakay. kay inig hapon mo no, nanay ko man no. Panitan na wala. Bahin, no? Bakay. Nanay abot sa bani. Kabot sa ipo, nanay bahin. Ya, pwede na to ibaligya tong bahin. Kwarta ni. Nga, narang tubo kinuhan titing ako. Naman sa tubo. Mga tambal-tambal so ho. Kita may tubo nga, may tubo kay tambal so ho. Naray tubig dire sa mong silingan. Ay saba. Ay saba kay. Anta.
Oo, kung pinit. Di ano yan, Pamtang-tang tambon. Ay, saba kayo. Kabating tag-iya. Naros kirin tag-iya. Manatag palandong ninyo mga ga. So, back to karabuta. Back to basic. Back to ibot-ibot. Gwapo wag tupi, goy. Goy. Gwapo kag tupi lagi. Wag tupi ha. Tupi sita no. Ade, ibot ka dai. Bunal. Ni puno sa akong mga backup mga gaw. Ni puno. Hitan goy. Gwapo wag tupi no goy. Bulatang-latang oy. Hasam ka? Ay klaro di boy. Naon siya. Bira ni mo. Tak. Nasultihan nito mo gani ha. Ano siya. Nagani sobra ka na. Diha. Mo na puniton. Mo siya isod sa mohang kuan. Okay. Iwagang jacket. Pwede mo sa da. Mo sa ni paspasanog. Ibot diri mga katambay no. Mga ga kay kuan. Murag init lagi hudto na, 12 na. Ngaon grumig human ito taod. wala init-initin ko ah. Siguro may jacket oh. Hoy, init. Apa na dito ting? Apa na to? Kuha sa tutan sa inyo sa apas lang. Nag-ipok mo na. Sige bawal. Naman ito sa may mga aga. Gutom na, 12 na kapin. Ikaw dai, asa ka kaon? Ano mo ka? Ano si kaong? Pero menon ka kok. Ibong ko. Nga kadakog kaon. Gamay yung tao yun. Kaya naman na, 12 na ka no? Mag-12 ko. 12 nga. Kaon, grabe kaon. Nga. Lagi. Nang. Pero baskog naman ni ron. Basta ka ayaw. Kaya yung premyo. Mainam tag ko. Kaya init yung adaw. Kira na. Pasipon ba? Premyo nila sa tabang nila ka mama mga. Tabang na semua. Kok. Nagituman ng nanay yung premyo ha. Kok kamay ano? Dito narinig ingon. Mabasildo, gede ka day. Wala ba ka na musuguan? Tama rin kag largo. Butang nga ito ang baso. Nangana. Ikuman. Paabot ko dito. Subog na sa kajot. Kaya init kayo. Asam ka? Isa. Ay sa. So magkaon na ya. Ari ko paabot lang tihan na doy. Padung na may balik sa manihan mga ga. Okay, excited yung balik si Kinkin. Yun na siya crush dito. Dito ay, nagabuha. Ay, tama ka no. Doy. Hindi naman ka mo pa-dool dire. Init day. Init ko no. Masig mawagi siya niya oh. Masig mawagi na siya. Naman na misilingan dia mga gaw. Misilingan dia mga guys. Nice oh. Ay! Yawa oh. Relax ra mga ayo. Yay! Dagan na mo gani? Yawa. Pila baligyan mo? Okay, mahala po na ay. Gwapa ba ito yung crush day? Gwapa. 15 na lang to. Halan to day. Ate naman to ate. Gatay. Ate na ba kayo maguwang yun no? Pero gwapa to ba tayo? Pero ay lang to ate. Dako kon, basta nag-ipon ha. Ugma na po ng sobra. Pepe, una lang ko. Una lang ko ulit sa kang mama mga gano. Sabi nita luyag sa init ito. So, una ko ulit kang mama kay kuan kanang
practice pa may og drum mo yang alas 4 na alas 3 kape na nya. Lubat to na yung cellphone 9% naman lang ni. So mag-charge ko kadjot nya. Ilis nya uban ta dito sa among practice ay. Nay. Nay. Tao dre. Why tao? Iya gikan. Ay hapon. Kuha ko sa biyogol. Buwang man ang law. Ha? Mas biyogol na sir dre sa sabay. Sulod ako dre ah. Wala lagi, may sulod. Bugoy mo kaya si kung ayo ba wait ta, wag tingog na di ka sulod. Bugoy ka. Tawag no. Ganihar ka dra. Tanawag si Lida day, ato na ko ay. Nay. Ato na ko. Sad boy magay ka dihag porma. Kaya na lang guys. Salamat ka. Bye ka. Amping ka, amping. Na namin dire sa among mga practice area no. Duha pa mi ka buok. Wala garo nagsusuglo no. Dar na. Before day ko ningan hino nag-ampo jud ko ganiha nga may unta nga walay makakadug tagay ron kay. Urag duha naman kasabad duha. Sige na lang tagkadugay mo uli. Mentag walay tagay na taboron, mentag lang mahagad. Wala dito mahagad, way mahagad ron. Tara mga kay. Mo si panghagad sa mong inom mo kaning tawana. Gusto gyud mahagad og inom. Mentag dinhi mahagad ron kay nahamay kog manipunon dito. Ugma ba to? Pangin ra ko banta. Si panghagad pahangin niya inom day. No. Kanyo? Kanil lang? Muntik ba? Tanak no? Well, sure ba muntik ba ba? Para klaro ba? Ang mga kaon dire kataro mga buutan. Ang mga kaon dire kataro mga buutan. Oh, mga sa burger. Philippines burger. Ikisama to mga malangit. Kataro. Iya kasama dire badlungon ka. Adi ka order og badlungon ka. Kaya po kasodo, kami nga di kayo buutan, nara may sa gawas. Gatoriyo mo ni. Sa gawas. Gatoriyo mo ni. Lampas gawas no? Ito, nara ito sa sojit. Awa, di ba? Ang katarin ko ano nga. Ito mga kuhan katambay, ito mga ikot-kuptan ganiya. Mutingog nito ni kauman sa order, kayawan ba mi? Ay, tiyog siya. Ito lang yuyo ba? Dua ano. Ang asa. Ano ba ni? No? Kuyawan sa kuy. Mani Pagkaon sa ano ni kanang kan burger sa purgatorio. Son mo do nga pa ilos lab ni are. kuyawan sa kuy, butingo kuyawan. Burger din nga pa. Kami nga tag 55 lang. Ito mo nagro ng tag 58 no? O 68? Kami nagro na. Na. Ano ba? Bawa na. Ya, sunod. Mga dada akong budget. Ano ulit doon? Maordo siya tanang karong adlaw mga ga. Kita-kita tayo balik sunod. Until our next vlog. See you!